Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? Merry Christmas kaniyong tanan mga ka-listeners no, mga ka-followers. Pasko na gyud no. Og shout out kaniyong tanan nga nagsunod ani dramahan no. Shout out kaniyong tanan amping mo pirmi og usbon ko. Merry Christmas kaniyong tanan. An advance Happy New Year. Ug karon no, dito maglangan. Ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Ang karibal kong lolo. Ang mga ulitaw. Wala kay mahimoy. Kay bisag asa tumutago imuhang chicken. Masiko pra gyapon to sila. Og magtingkagoy gyud sila sa presuhan hangtod nga madugta sila. Tapata para taruhon tago ni. Ay, Nga ang dumot ng gikan na nato. Ha? Ang dumot man ka? Unsa may sa nila nato nga nahimo diha nimo? ay pagbuot. Yay. Wa siya sa dako. Pero dako kay siya sa kamatayon ni Binondo. Og sa gibuhat niya nila ni Goryo og Itasyo. Binuang. Di ko mutuwa na. Pulos na bakak ang ilang tasyo. Ha? Kabuang ra nila ang tanan. Manubag lagi po sila ining mga pasangil batok diri nato. Blind. Unsa ba ni ka tinuod, ha? Tinuod ba nga buhi pas kukoy? O, boss. Akong boys ko, koy. Unsa? Pero unsa man pagkahitabo nga? Nabuhi pa man gyud siya nga saksi man gyud ang tanan. Nga ato gisin gi o. Ug niya ato gisin gitambog sa sapa. Mo na butang nga di na ko matubag, boss. Basta kay dako ito kay isang buhay, boss. Asa man ang imong kamatuoran? Nara, boss. Mo na ang latest nga picture nga gipasa sa atong informant. Di man ko pictura. Busig karaan kay na eh. Latest yung kuno na, boss. Pero walang hibawi kung di ni nakuha nila. Binuang. Di ko mutuwa na. Kinsa man ang informant nga naghatag nimo na? Wala na mo kumpleto ang detalye kung di nila nakuha i-picture. Ako bitaw siyang gisukit-sukit, boss. Nakitaan na kuno na niya sa Facebook. Kung klaro ng inyong balita. Kinang kumpletohon ninyo ang detalye. Paghimo mo investigasyon aron nga matultulan ninyo ning dapita kung asa ni siya magtago karon. Kinahanglan mahipos din ang kulkuyan kung tinuod magbuhi paghihapon siya hangtod karon. Hey, boss. Ako na ibala na. Ako na nilihukol. Ines Jonel, aron ninyo mahatagan na yun og aksyon sa labing madaling panahon. Okay, boss. Kumusta na ka, Gertie? Ay, gimingaw kay Konim. Kami sad, Greg. Gimingaw, nasad minimo. Uy, mo ginidapita ang makalipay na kulit. Tungod ni kay niamang ko ka magpuyo din ni God. Niya din ni nangalimyan ang kahumot o kalab sa hangin nga akong gipangita. Wa gid na, mawai mong kakomedyante, no, Greg? Maobe gid na akong kamingawa nimo. Taw-taw na bayasam nga, wala ko makadua sa inyo. Og, tagsa na lang sab kaayong nga makaanhi ko. Parehas kaniya to nga kada-adlaw ni agyo ko din Bitaw. Oh, Pero okay ra, Greg, uy. Ang importante nga maayo na ang kondisyon sa imong panglawas karon. basin ining mga panahon nalit, basin. Makay ganyo na ko permig bisita din sa inyo. Labi na nga, kanabang ilabi na nga, masulbad na ning mga isyu sa among pamilya. Masulbad na. Sa tinuod lang, Greg. Nag-uol kay kus kahimtang sa inyong pamilya. Wa ko magdahom nga maabot mo ining puntuha sa sitwasyon. Lagi. Dinood nalit. Dili na ko ikalimod na. Napiktuhan yun ang akong emosyon og huna-huna ini. Ilabi na nga pinangga kay nako ang akong mga apo. Uwa ko makasabot hangtod karon kung anong nahitabo ng mga ingon ini. Pero, kinanglan sabyod na kung buhaton sa ngan sa kamatuoran og hustisya. Ilabi na sa kamatayon sa akong anak kasi Binondo. Og sa mga hulga sa among kinabuhi. Ina mo na og tubig, oh. Lamat kayo ulit.
Abi ni mo, Greg. Nakasabot kay ko si mong gibati. Tingali na sayod ka sa tanan, Lita. Nga, ako ginangunay karon nga, mapasakano kasos Renato. Nahibaw na ko sa tanan, Greg. Sakit. O, subo yun kayo nga palandungan. Pero, di sabyod mahimo nga, ako rang pasagdan nga mga panghitabo. Nga mahitabo ni. Ilabi na nga, doon na ni mga kinabuhi na kalas. Ug hulga sa mong kinabuhi. Pero, Greg, nakasiguro na bagid ka nga si Renato maugay responsable ining tanan? Yes. Yes, Lalita. Siya agad mismo ang nagpatay ni Binundo. Unsa? Maog yun kanay 10 tinuod. Una ako'y daghang mga saksi niini. Ug nasab ko'y mga ligong mga ebidensya nga siya agad mismo ang responsable sa kamatayon ni Binundo. Mao ba? Oh. Ug di lang kay kanarang mga dagkong sa ngayang gihimo. Lakip na ang iyang giplano nga, ang iyang pagplano sa pagpatay nako. Nga gusto ko niyang hiluan, pinagi sa tambal. Diyos ko. Daghan siyang mga salita. Tungod niya, nabilanggo si Tasyo, sod sa 5 ka tuig. Ug iya pang gitumo-tumuan aron mahimong hugaw ang pagkataon Tasyo. Kining mga saa. Kini, mao kini, hindi na ko mapasaylo. Ngayong gihimo diri namo. Pero Greg, sa imong pagtuo, ngano man ka nga nahimo man ni Renato diha dinyo? Og sa kaugalingon niyang amahan? Dili niya amahan si Binundo. Sinagop lang siya sa among pamilya. Unsa? Tinuod ba gid na nga siya di ay ang sinagop og dili si Tasyo? Oh. Tinood, Lalita. Siya ang sinagop sa among pamilya. Anak siya sa among hardinero. Pero dili ba ang imong giingon namo kaniadto, Greg? Nga si Tasyo man mao'y sinagop? Dili, Lolita. Siya, si Renato. Si Tasyo mo'y tinud-anay gyud na kong apo. Og nasayod ba si Renato? Nga siya mo'y sinagop? Oh. Nasayod na siya niya ng tanan. Kay doon ay nakasulti na mo nga mismo siya niangkon nga sinagop ra siya sa among pamilya. Og kono, nabalaka siya nga basin og di siya mabahinan sa akong mga katigayonan. Mao nga dako ang iyang kasina ni Tasyo. Og gihimuan niya og mga paagi, gipasanginlan, nga nakahimo og dakong kadaot sa pagkatao og dungog ni Tasyo. Kinuo ko. Kining tanan. Amo, kining pamatud-an pinaagi sa korte. Aron makita gyud sa tanan ang kamatuoran kung unsa gyud tinud-aning motibo kung nganong gihimo ni Renato ang tanan niyang daotang binuhatan. Wala gyud mapakita ang bakukang siyo. Tibaan nga guilty gyud sila. Nahadlok na sa kaugalingon nilang mga anino. Hala. Nebaw gito si Renato, Pix. Nasadaan gid siya. Gusto ka. Nalipay kayo ta nga nagtago-tago sila kay masinati sad nila ang kapait nga magtago-tago sa mga tinugyanan sa balaod. Miris. Kung mapiso sila siyo. Ako gid mismo. Ako silang doaon sa prisuhan. Ano nga mas banduaon? Ako silang i-congratsyo. Congratulations! Ug bilan ako sila og tamis nga mensahe. Tamis. Unsa may mo yung mensahe nila bay? Ako silang inon nga, enjoy your stay. Bonjour. Enjoy your stay. Bonjour. Pada sungugon gid nimo sila ha. Imo gyud sungugon. Lagi. Pa-enjoy yun gidato sila. Og kung mahimo, ato silang dadon. Dadon nato sila Lolita og Linda aron musamot ang ilang kauaw. Dadon nato, dadon. Pero, Pitch. UPS. Si Pitch. Unsay pirosyo? Istiil. Unsay stay? Dili ka Number na? Istiil. Sa tinuod lang. Suko man tuod kaayo ko ni Renato. Sa tanan nilang gibuhat ni Papa, ni Lolo og diri nako,
Maluoy manghapon kung magunahon na ba? Tama rin, Soy! Looy ka taon. Oh, Looy tatot. BP. Blood pressure. What's yung BP? High blood na. BP. Bitaw, Pits. Maluoy ka po tayo. Kaya na yung maguta parehas nila gunahon na. Oh, come on. Di na to sila ngayang kaluyan kay mga tig-anak ito sila kasing-kasing o batikon. Mo na siyo. Sakto man kapits. Di yun unta sila angay kaluyan, pero usahay ko, di na to matag na ang panahon nga, bationg yapon taog kaluoy nila. Ayaw. No, bata. Tagaig saan siyo, kabatiun kagkaluoy nila. Naghuna-huna, maganda sila nga, kanang patyon, Sila, huna-huna sila, patay na to. Nga, maluoy na hinuong kanila. Maluoy ta. No. Size. Ay. Oo, size. Wa masiti na. Paningkamutan lang na to, Pits, ha? Akong paningkamutan, manghinaot lang ko nga, di ko dagon sa akong kaluoy. Oh, come on. Di yun na may mong maluoy ka nila siyo. No. Protesta yun ko na. Mao bagaw? Misulti gid si Greggy anak nimo nga si Renato gyud nagpatay mismo sa kaugalingon nilang amahan? O lagi gaw. Pero matod ni Greggy, dili makit kuno niya apong tinuod si Renato gaw. Og dili sa to tinud-an ang amahan si Sir Binondo. Sinagop ra gid kuno to si Renato. Ang tinud-anay ra gid kunong apo mao si Tasyo. Hala no. Pagkadakong binali na hinuon ang istoryaha. Na, mi-insist man gid si Greggy ikaw. Kay matod niya na anamang kuno sila giandam nga ligong ebidensya. Og doon na sa kuno mga tao nga andam gyud kuno mo testigo batok ni Renato og ni Jonella. Ay, kuyawa anak no. Kung unsa man gani na gaw, adto man kita mutuo sa tinuod. Mituo na ba igidunta ako nga sila bida ining sitwasyon na? Hasta gid ko gaw. Murag dili pa gyud ko makatuo hangtod karon nga mabuhat na ni Renato. Lagi, nausabaya gid ang akong pagtan-aw. Naglagot baya gid unta ko nila ni Tasyo ug Pipito. Ang ako na bayang gituhuan, sila na baya si Renato ug Junel. Mao gid gaw Parehas kita gihuna-huna gaw. Pero ang ako lang naibudngan kung nganong kinahanglan pa silang mutago kung wa sila gihimong dautan. Basig na hadlok lang sila gaw. Kay lagi, napasanginlan manggod sila. Kinahanglan nga ila gining atubangon gaw. Kung limpyo ang ilang konsensya. Bisag unsa pa na ang mga pasangil batok nila, dili gyud na makaduot nila. Husto ka gaw. Para sa nako no, angay sad gyud silang mopatimaw og dili gyud mutago. Kaysa marong sahel nga miring. Ako gaw, pero Uy. Kinsa maning number? Makaila ini gaw? Basig scammer na gaw. So ayan na ako tubagaw. Hello? Hello? Hello, kinsa ni? Hello? Lolita? Kinsa ni? Ako ni Lin. Si Renato. Uy, Nato. Ikaw mo gud ni. Kumusta? Pasensya na kayo ka, Lit, ha? Ayaw lang kayo mong laing number nga akong gigamit. Mahimo ba nga magkita ta? Aha? Magkita? Lit. Kay doon na lang ko importante unta kayo nga isulti di alay mo. Yun na to. Asa man di karon? Kuan, Lit. Niyagaw karon diri sa Andahas Farm. Pero pwede na ta nga magkita luyaw sa simbahan sa lungsod. Yun na ragod rin. Unsa man gid problema? Isulti na ko nimo ang tanan, Lit. Kita na nato. Na, maglisod na ba kog lakaw rong mga panahon na kinaghan pa kay kog gibuhat rin. Na, kuan, kana lang free time. Free time ka. Pwede ko nung matawagan ining numero, ha? Dili na ko musaad ni mo rin kung kanusa. Pero kung gusto ka, pwede na ko nimong duawon din sa amo. Bisag, usalan tayo gayon, Lit. Muhang lang ako nimo nga magkita ta. Sige.
Manawag lang niya ko ni Moren. Sige, Ned. Lauman ako ang imong tawag. Magpaabot ko. Makikita gid ka niya, gaw? Wa ko kasiguro gaw, uy. Mura man hinuon kong nagduduha sa pagpakikita niya. Para nako gaw no. Ayaw na lang yun. Kung gusto siyang makig-istorya nimo, paanhi adinhi sa ato. Ako bitaw siyang giingnan gaw. Mura man siyang mahadlo ka mo anhi din gaw, uy. Uy, delikado man good. Maayo ginaman ni Guro na lang tagaw. Kung wa pa lang ni manggawas ron ang mga istorya, wargay kaso. Pero sa ingon ini nga sitwasyon, dapat siya ang moanhi dinhi og mopasabot ining tanan kung limpyo gyud ang iyang konsensya. Wa gyud siya angay kabalakan ug kahadlukan. Maogid gaw. Siya na lang siguro akong panhiun, uy. Ingna gid ka nga paanhion siya. Tingali, ako na lang siyang dasigon nga musurrender na lang gid gaw. O ato na lang siya mopasabot sa hukmanan sa iyang bahin. Bitaw, lisod ba yan nang magtagbo-tagbo mo kaw? Kay basin og gipanid-an na siya sa mga pulis. Delikado pa hinuon og maamong ta. Maogid na ni Santop sa kong huna-huna gaw. Ingna lang gid gaw, nga siya na lang gid paanhion. Asa naman si Blind? Ngano nga, wa man gina siya mo pakita nako. Red, wa makilaw si Blind din kay na ako yung mga pulis nga nagsunod niya. Mao nga pilihay lang sa glay nga gianan. Mao ba? Pero hinoon, nasa ilaing gihatag nga mga picture karon lang. O positive yun. Dako yung puhis ko koy. Unsa? Oh, nari no. Mao ni ang mga dugang picture ni Kukoy. Ben, Tanawas mo cellphone. uy. Buhi gyud siya. Diin magyug kuno ni siya magtagaw, ha? Ningon sila rin na ako nun ni siya sa kustudiya ni Hipe. Unsa? Hugot ko no ang gihatag nga seguridad niya. Nangita karon og binta nga akong mga sako paron mahipos yung kinituana. Pero di ko makatuo ini, Junil. Nung unsa man pagkahitabo, ang nabuhi pamangyud siya. Murag di sa gyud ko makatubag gud ang pangutanaha rin. Kaya ang tanan na itong mga sakop napuno sa katinga. Kung anong nabuhi pag na siya. Dako ni binawang. Kung di gyud nato mahipos ka sa Kukoy, impas gyud ang tanan ini. Piwangay ni. Kinanglang inyo giling sulbaron, ha? Kay kung dili na ninyo masulbad, kamong tanan mo ay manubag na ko ini, Jonel. Kalma lang. Buhaton lagi nila mo ang tanan. Wa ko magkinanglan ng explanation ini. Gusto ko. Kung ako'y makita ang trabaho ninyo. Yes, Ren. Sige, lagaw na. Pringkamot dito. Paliho ka ang tanan na to mga tao. Naibaw na ka. Kung unsay angin ninyo buhaton. Sige, Ren. Aran ako. Mga busit. Kung saan na lang nako ini. Nganong naingon naman ini nga akong kinabuhi. Yan naman. Kuan ayo lang yung kumpiyansa lo, ha? Nga mula ka o kangay karang usa. Han, siguro mo siya. Na ako'y daghang mga bodyguards nga nagbantay na ko. Wa ko'y angin kabalakan na tasyo. Ikaw, di ka angin mabalakan ako. Kaysa may imo mga bodyguard lo. Si Kwan, nang si Abal. Sabal. Abal si Bakbak. Sila na imo bodyguard. Abal Uy, delikado na lo. Na, Dili man taon na sila kasaligan. Mga sapsing man taon kaya naglawas. mga sapsig. Ayaw pag kumpiyansa tasyo. Kay ka na si Abal o si Bakbak, mga membro na si Ninja Kid. Uy, abi na kong ninja, membros bunakid. Ayaw. Ninja kid eh. Ninja Kid. Mura man kong bunakid god. Ang Yapon. buhok na skilid. Ay, ikaw karon. Uy, lo, di naman taon na sila mga kilo, uy. Yaman. Kung mga guanggers naman taon kayo na sila. No, Sa bisan pagwanggat. Oh. Mga minglaki na silang mga mot. To kag kanilang kamutin nila gamiton, to kag tiil. Mga praktisado kay na sila, kung ano yung mga, kana sila bisag nigpis ng lawas, praktisado kay na, mas paspas pa noon na sila glihok. Ay noon, abtek sa gano'n na sila. Gaan man. Pero
Di lang yuta mo kumpiyansa, lo. May mo man ubanan ka na mo, bisag asa ka. Kami ni Pipito, mga praktisado masag may. So, kung may karatehay, bisag magbinuntagay pa. Ay, ayaw. Ay, alam mo kagoon ako, Tasyo. Basta, wa ko'y kadlokan. Kay kung doon ay magbinuang ako, amo sokol man siya ko pinosilay. Uy, hala. Nasa day kay pistola, lo? Pistola na, kayo. Someday, nito ka nga wa ko'y kargada. Kung naila kong hagiton karon, sokol ko ginubatay. Kuyawa na, lo, uy. Di biya to mahadlok mo patay ang atong kontra. Kay nga no, nadlok ba sa ko? Wa ko hadlok ko'y Tasyo. Musukol ko base kinsa pa. Amping tao na ng pistola, lo, ha? Mulabtik ba yan nagkalit? Yaw ba kalimot? Ayaw limot. Na-champion ko sa shooting competition kanyan. Huwag musukol na ko base kinsa pa. Wa makakamalimot, lo. Wa pa ko giango-ango, Tasyo. Wa pa ni mangurog ako mga kamot. Kaya na kong agtangon ang tao kung ako mapusilan. Lagay. Okay kayo, lo. Okay kayo. Okay. Sari kay kunin mo na, lo. Kana. Oh. Mga kon, madakpan si Renato. Ako sa ngagiton nga magduelo mindoa. Magpirmahay mi. Kung mapatay na ko siya, malibre si espesuhan. Pero kung mapatay na ko siya, adto sa diretso sa impyerno. Oy, ayaw lang, Sadlo. Di maayo nga manghagit ka niya og duwilo. Kay? Akan sihong tana. Mas maayo lang madugta na siya sa prisuhan kay hagdon mo siya og duwilo. Delikado kayo na. Kay na ito ka makapunta siya nako. Ha? Gusto ko nga kausahon ra siya, Tasyo. Kay naglagot kay ko niya. Ayaw lagi, lo. Di yung kumusugot nga hagdon mo siya og duwilo. Haid naman ang imong amahan, Lolita. Wadi mo magkita dito sa mansyon, ay? Wa man. Sukad ka dihang buntag, hangtod karong hapon. Wa gyud kog kakita niya. Basin og doon ay gilakaw na, eh. Nangutan ako sa ubang mga katabang dito. Matud nila, wa masab kuno sila kakita ni Felix. Uy, hala. Asam di kas tatay? Ay, basig mo ulit na to ng taod na yun, uy. Pabuton lang na to. Duda ko ining imong amahan na. Unsa may duda ni mo niyan, ay? Nagduda ko, nga basin og doon na nailaing gikabuangan nga babay. Uy, kakuyaw sa dana na uy. Di sa tingali na mahimo ni tatay, uy. Madahag dili. Nga sige man na siyag bahad na ko, nga iya ko na kong ilisan. Inay, komedya ra ng tatay, uy. Bunga ra mo gud sa inyong lalis, good. Pero di man gina niya tinud-on, nay, kay pinangga biya kaniya, nay. Ay, pinanggagod taon. Nga naas bulilay diha. Kusog kay nang mo paibogs bulilay sa inyong amahan, oy. Birig raboda yun bulilaya. Sinang bulilay ra di mo gisilosan, nay. Di na siya kalupig ni mo, nay, uy. Mas gwapa pa ka ni bulilay. Nga, mas gwapa pa bitaw ko. Basta nang iyangan, bati kaayo. Ang nakalahi lang namo kay medyo siksihon lang nas bulilay. Unya kay ako dako naman lang ning akong hawak ko. Ayaw lagi ikumpara imong kaugalingon, nay. Kay mas gwapa pa kang bulilay. Dili na maibog si tatay og kanang niwangon, nay, uy. Gusto na siya kanang parehas imong lawas. Ay, wa basab ko mag-all God kung mangita naglain ang imong amahan. Kay naamasab ko giandam nga ipuli niya kung pananglit iya kong ilisan. Ato ara. Naasa di reserva di ay. Di na lang ta magisgutan na, nay. Ato na lang paaboton si tatay nga muli na toron. Mabot na lagi to niya. Bantay. Ayaw sa. Bantay lagi ring tawanan na ni. Masakpan ganin ni nako iyang kabuang. Suri na lang gid siya. Magmahay gyud unya siya. Bilib ko ining imong lolo siyo da. Iso kayo. Bitaw. Kanato pa na siya, Pitch. Di ko na siya magpalupig bisag asang ang guluha. Tiyo mo, busukol ko na siya o pinusilay. Mo ni akong gikablak ni Lolo Pitch. Kay usahay, nagdako na lang ng una-una bisag maglisod na og kablit sa gatos pistola. Ha? Pero, kusgan pa magkay siya og sa akong tanaw siyo. Kusgan. Wala, Pitch. Ay, mukurog na mga tuway-tuway na.
Ha? Ang mayo na siyo. Mura na vibrator na tuho na nagbarog. Mag-hire na lang ka o ng mga bodyguard para ni lolo ni mo. Oh. Aw, noon, naaman si Abal ug si Bakbak. Abal, o si Bakbak. Oh, mga isog mo na sila. Higa, yung nga na. Kanya, abtik sa kayo na sila, Pits. Abtik sa kayo. Wangkig-wangkig lang na, bro. Abtik na. Di ay. Oh, kamao mo na sila mga motpod. Umao ba? Oh, abtik na kamot. Pero doon na gina na ipusil ang imong lolo. Ha? Doon na din na siya putyok. Unsa kayo ng putyok? Pusel nga mo tuyok. Ay. Pero, siyo, angay siguro nga punan na yung bodyguard. Punan og upat ang bantayan na niya. Upat. Upat, ha? Ah. Upat. Aw, nisalig masaguan ng Lolo Pits. Isog yun na siya, bisa kung saan isog yun na. Baho lang na isog na. Gitugyan ko lang yun na niya, siya si Lolo, gitugyan ko na Ginoo. Mahinaot lang tang, walang untay daw tang may tabo niya. May untag madak pa na gyud sila si Renato Sioda. Kinahanglang mo surrender na gyud sila. Aw, asar man ang mga tawhana. Wala sila ilang kapaingnan, Pits. Bisag sa pa sila magtago, di gyud sila magmalinawn. Ha? O di sad magmalipayon kay wa na pusang ilang kinabuhi tungod sa ilang kadautan. Sakto yun kayo! Sakto ka! Correct. Ha, ang bantayan na ginatumayo, sila si Lolita o si Lolo. Kay basin og unsay masuod sa utok ni Renato, nag-interes na ba na siya ni Lolita? Ha? Oh. HKS! HKS? Hongkong kuan. Dili! Husto ka siyo! Bangag sa ilong. Naglaom na bagyo ko siya. Siyo, naglaom na bagyo siya nga. Siya kunin mo, makatag-iyan ni Lolita. Naglaom siya. Manay atong bantayan, Pits. Kinanglan sa tingali siyo. Nga mukuha sa tag mga alalay sa tong kugulingon. Alalay ba? Ilang. Ano kabala ka na? Nasa ko'y gikontak nga mga suod na tong higala. Andam na silang mutabang na to aron mo bantay sa palibot. Aw, bawa siya? Oh. Nasa ko'y gisugo aron hangyoon si Kapitan. Ang tanan ni Sanong nasa tong hangyo. Oh, may noon siyo, may noon. Gusto nang imong gihimo aron maalirto ng tanan. Alirto na, nasagod na to si Chip Ojirax. Oh, gani. Ngili kito, Chip Ojirax. Oh, ngili kito. Kada sulti magpaila. Basta kay, basta lalay kwarta, Pits, mulihok na ang tanan pabor na to. Tinuod na siyo. Maunay ko Importante yung kayo ang kwarta. Oh. Kay ugway kwarta. Way buhaya. Bangag kailog to ba? To man din malakan niya nga. Kay ugway kwarta di mulihok ang tao. Muna ikaw maturan nga di na to malalis. Mo nga. Pabor na sa bro ni nato siya. Ato na ning pabor. Sa una kitay gidaog-daog. Karon ni anasab. Sila na say mutago sa kalisa nga masakpan na to. Muna pagkainon, Pits, nga atin ang huling halaka. Usbo na ko siyo. Mukatawa tagdago. Gusto na kay kumutanaw sa ilang mga naong siyo. Kaniyab to. Tulisokon mata nila. Karon, gusto kong kita na sa'yo mo tulisok nila. Unsa man na imong gibuhat, nay? Ako dig isod sa sako ang bagasinina sa imong amahan. Uy, ano ko taong imo man ang isod sa sako? Aw, palayason to nako. Kon mauli na to din he. Kuyawa po ni mo, nay, uy. Kalma lang, good. O si kalba. O sa dag-orasa. Hapit na alas 10 sa gabi eh. Wa gyud siya mo patimaw dito sa mansyon og dinhe. Basin og naigipakyaw, nay. Pakyaw gyud taon. Basta kun mauli siya dinhe, ako gyud ning ilabay ang iyang mga sinina. Palayason ako siya. Oh, Junel, kumusta? Hello, Ren. Ngaro ka? Kung siya nagtabo na mo? Ren, di malas. Kay ang duwa na itong kasakop, si Bugoy ug Kadyo, napatay sa mga pulis. Unsa? Unsa mang hitabo, ha? Nasakpan sa mga pulis, Ren. Na-enkwentro ginamo sila. May laganing kay nagkadagan ang uban na itong mga sakop. Pero napuruhan yun ang duha. Mga inutil. Wa na gin mo inindot nga balita na ko, Junel. Pulos lang gin mga palpak. Kanunay sila nag-alerto rin. Binantayan nila ang matag iskina. Mga way hinungdan. Bahala nag mga matay mo, Junel.
Basta mabuhat ganinyo ang akong gisugo ninyo. Wala ka rin. Gibuhat na mong tanan. Pagulit rin ha. Kung di mo matuman ng imong misyon. Sa kung sa pa'y mahitabo, kinalang inyong mahipo si Kukoy. Matuman rin. Mga inutil. Mga winungdan sugoon. Saan naman ka nako ini? Mapris ko ini kalkiha. Mawawa lagi ko ini. Gaw, nag-uol man kaayo ko gaw, uy. Kay si tatay bahangtod karon wa pagid mo pauli. Uy, nga naman. Asa man dahil siya? Na, ambot lang gaw. Nasuko na ganito sa nanay kay iya ko nung palayason si tatay. Kay wa magid magpahibaw god kun asa siya karon. Sukad gahapon wa pagid mauli gaw. Hala, naunsa. Wala ninyo tawagi sa iyang cellphone? Dili man sad makontak. Cannot be reached man sa diyang number. Siya sa si Tiyo, uy. Huwag siya magpabilin, bisan tugon na lang ang mulakaw. Matod ni nanay, dito sa kuno sa mansyon, wa sila makakita ni tatay dito tibok adlaw. Hangtod sa pagkagabiin na. Uy, kinuo ko. Ipaibaw na ninyo sa barangay gaw. Aron mahatagan dayon og aksyon kung asa na si Tiyo. Plano bitaw na ako gaw nga muadto ko sa barangay. Kuyogin niya ako gaw bi. Ay, uy, kanasaman. Mag-ilis na ako. Ay, napag-ilis, uy. Sakto naman na imo si Nina. Sige gaw. Ato lang pa kuyogon si nanay. Asam des tiya? Nay! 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 Uy, asa naman din siya? Diri naman tos kusina. Ato asa ka, kung wa gani, kita nalay mo adto dito. Sige gaw. Kadiyot ha, kaya ako lilion din. Unsa man day problema ng daday? Si Felix lagi. Oh. Kay gahapon pang wa pa mo pakita din eh. O ya, wa sad mo pauli sa amo. Mo ba? Pitch. Oh. Pitok-pitok. Mata ni mo pit. Ha? Pipito. Uy, Pitch. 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 Mura mag kang siris bombero. Naghilok-tok man din tao ni siya. Mura mag kang siris bombero. Yung kalito kagtingog niya. Ha? Abaday! Nakalitan ko. Akong ginuktokan pa kayo. Asa man day siya ng daday? Wa day siya magtugon kung asa siya paingon? But ni mo? Ay, nga. Ang tuslo kong kalimutaw mo. Anak. Daday yan. Wa lagi yun. Wa yun, Pitch. Mabitaw na bala kaming lulita. Kay nabuntagan na lang ni pinaabot. Wa yun me tarong tawag hangtod karon. Kay wa yun siya mo pauli. Uy, suwayan na nyo tawag ang iyang cellphone number lang. Iyang cellphone. Cellphone. Pero may isang busy ay di yun Uy. siya magkontak. Uy, busy presidente ha. Wa gid ba presidente? Aw jaman gipablatter ba ninyo sa barangay nang? Gipablatter? Wa pasad. Pero nagplano tos lolita nga mo atos barangay. Gilang. Ay kabala ka. Kay atong ipasusi kung asa na siya karon. Palihog lang ko tasyo. Tabangi in town be. Bisag dili mi magkasinabot ni Felix. Pinangga gihapon to na akong mananapa to. Oh. Kiki. Kiki. Kalma. Asa makikiki na to. Kalma. Naro lagi ko din eh. Basinog kanabang adi man tumay likayan ba og nahubog raon niya nakahigda sa laing panimay ana ba? Ay, tama ka diha, uy. Di ba gusto mo inom si Felix Pipito? Wa man to'y bisyo. Alisod man sa atong ingnon nga to ni biyahe sa Davao. Mau. Pita alisod man. Wa gito. Nahubog ra siguro to, nahubog ra. Mau. Umtoy bisyo. Mm. Kwan, kung gusto ka nang kuyogan ka na mo nga ipablatter sa barangay. Bitaw lang. Ato sa barangay. Ipaibaw na to dito. May bawaan na gid unya nagaw kay naa na may daghang CCTV sa palibot. May pasalig man sa Diyos kapitan nga masulbad na karong adlaw kun haay na si Tiyo. Maayo unta gaw, uy. Nabala ka na gid mi ana kay dili man gid na mahitabo nga mulakaw sa tatay good. Nga dili magpahibaw kundi siya mo kauli. Naa na ba nahitabo nga ingon inigaw nga wa makapanangid ninyo si Tiyo kun mulakaw? Wa gid lagi gaw.
Magpahibaw maginas tatay, labi na kung doon na si Pacquiao sa lagyo sa dapit. Wa pagit ko, kay numdum sukad masukad gaw nga dili na siya magpahibaw na mo. Oh, nalasay na nawagaw. Uy, hala. Si Renato na sa dang nanawakaw. Tubagaw. Magpasilong na tagaw. Magpalandong tanang punuan sa kahoy. Kumusta, Lit? Pasensya na kaayo, Karen. Wag yun ko makatawag ni balik tungod kay nabalaka gid kaayo mi dinhi. Ha? Ano man? Tungod ni tatay nga wa pagid makauli sa amo og usa na kaadlaw. Uy, mau ba? Wala dito sa among mansyon? Wa man sad. Tibok adlaw siya mo magpakita sukad gahapon hangtod karon. Uy, asa mo ka di siya? Mao lang gini among gikabalakaan uy. Amo nang gipahibaw si Kap. O ginaot-ota nga may bawaan ako na asa na siya karon. Eh, pastilan. Nasubo ko anang balita alit. Basin og, kuan ba? Kanang na ako'y matabang ba? Aron nga makita antos ni Felix. Mayo siguro nga, kuan, magkita kita karon. Pasensya na gid kaayo, Karen, ha? Kung mahimo, doon na ta magkita sa amo. Di ba di mahimo nga magkita ta sa kadapit? Bisag kadiyot lang, God. Sorry gid kaayo. Pero dili gid mahimo rin. Bueno. Sige. Mangita ko paagi nga makabisita ko nimo. Sige rin. Magpaabot lang ko nimo sa amo. Salamat, Let. Sige. Magdiwas lang ko niya tag-istorya, ha? Sige. Bye. Bisit. Pero nawad-an gito pagsalig na ko sa Lolita da. Kahit na kayo siya. Saan man ako ini, ha? Kung mapagkita ko dito, delikado. Sigurado yung masikop ko sa mga pulis ini. Ako sa mga sako, pulos mga way ayo. Di na mahimo nga magdugay ko din kung mubiya ang ganin ko ni Dapita, kinahanglan nga ako yung mapugo si Lolita nga mukuyog na ko. Kinahanglan nga muuban siya na ko bisag asa ko. Kinahanglan maako yun siya. Nay, husto na, Nay. Ay, inom mo na ang tubig, oh. Taon sa Nay. Uy, ayaw ikaw ni ka na paghilak. Uy, kay maumaut na. Hilom na. Kaya kalma lang, nabi sa Stasyon Pepito, mauwaw ta. Okay na. Magtuuro mo sa mga tao nga naikanding giihaw. Pinay kaso ulit o Iglin. Pailaka na rin ng daday. Pailaka na kay mag-uul ko tao na siya ni Felix. Hilak na sagit lang na day. Pwede kang sikan buy-bus ubi. Bitaw. Sikan buis. Nang. Hilak lang. Kabantay na ba kung hilak ka masamot ka kagwapa? Wala, hilak. Anong sa inyo magkapahungaw kasi mong kaguol? Hilak, kinabayo. Ginoo ko yung taon ni mo, Nay. Uy, wala na magkakanay nga giluglog ay hinilakan. Salamat. Again, yung Felix. Luwas sa din yun kaya. Mura magpista na sa ato na nag-ihaw. Sa mga ganito mga tawhan na, midagit ni Tiyo, oy! Nagdaday. Nagdaday siguro. Ay, ilang kabala ka lang. Maluwas lagi ito. Felix na. Ang galing binuang di, Pepito. Kidnappers lagi, pero kisa to mga kidnapira. Maminaw ka siyang ganda, oh. Kabantay ko yung istorya ni Moglinda. Muilom siya. Sige lang ang istorya Glinda. Muilom siya. Siya ro sa namatawhan na. Nga nung si Tiyo may ilang giinteresan nga. May magdato to siya. Siyag mayong lang. Ano ko di magdungan. Pastilan ba? Kang sitan niya. Ay, dagpo sa Nay, anak nga gwapa. Og dunay pangumangkon nga gwapa. Dato na Glin. Sama di ay. Pulos lang nga binuang, Pepito na. Bantay lang ka na ako, ha. Wa pa ba ako ganahin ni mo.
Ano, hila. Walagi. Wala, sige na, namagdataklan na yun. Dataklan na yun ni daday ngayon mong mapaspas lang karit ang story. Ipakatawa naman ka. Ipakatawa naman ka. Ipakatawa naman ka. Nang daday. Lita, alam mo ka bala ka. Gitawagan na nako si Hippie ganina, si Chip Ujirax. Chip Ujirax! Mga kada sulti, magpaila. Matod pa niya. Hiram sa ako, masultihan sa kaon ba? Matod niya. Ha? Dali na nga, sulbaro ng kaso, ha? Maluwas na kito ni Felix. Gani. O madakpan na tong mga tao nga midagit niya. Gani. Habi sa mga tawhana, uy. Si tatay pag-ilang gidagino. Walang Nako'y pagdulay nilit. Na. Ujirax. Di, kwarto mo to. Yung iskot makang Ujirax, woman rin Chip Ujirax. Di, kwarta ang toyo, ini mga tawhana lang. Unsa man mo pagduda ta siyo? Ngano ila man ang gihimo? Di pa ko magasulti sa pagkakaroon. Pero labing siguro. Tanawa na. Ano magkaroon din tayo? Dila na Muro yan. magmunot mga anak. Dila nagbitay. Di ko ba? Naghalal Dili na. kwarta ang ilang motivos pagdagit ni Felix. Kinanglan nga, kinanglan lang yun nga magbantay ta kay abti kayo ang mga daotan sa palibot. Ha? Oh. Nananalay. Wa gyud ko makasabot kon nganong ila ning gihimo. Wa untay atrasos patay nila, uy. Oo. Ganina murag Murag yatay. ganina murag kuan ba murag irong giihaw nya karon na wala murag irong bayot ni gini. Tabang. Hay. Let. Tasyo. Let, ang doon na ako'y pangutana ba? O ginaot ko nga honest lang ang imong tubag, ha? Unsa man na tasyo? Wa ba manawag ni mo si Renato karon? Ha? Ujirax. Iyo na. Humoto siya. Nganong nanguta naman ka nako, ana? Ngano tasyo? Ang tinuod. Nanawag siya nako ganiha tasyo. Kay lagi, gusto gid siya makikita nako. Mabalik. Kuan, o nagsabot na ba mo sa dapit nga asa mo magtagbo? Wa ko mooyon tasyo. Ilabi na nga nahibaw kong gipangita siya karon sa mga pulis. Gusto, delikado gyud kung imo siyang tubayan lit. Kaya bi mo, sa ako, kuan na sa ako lang duda, ha? Delikado gyud kung magkita mo, pero di lang ko siguro ini. Unsa man na tasyo? Malagmit kining pagkadagit karon ni Felix. May kalabutan ni sa interes ni Renato diha nimo. Unsa? Tinuod na. Di ba nang daday? Tinuod na, malagmit yun nga na'y kalabutan si Renato ini. Nagduda sab ko nga mga sinugo to niyang midagit sa ibog abahan, Lolita. Nay, maginahinay lang siguro tani anang dapita, nay. Kay wa pa beta ka siguro kung husto ba gyud na inyong mga katahap ba? Paaboton lang nato ang kalambuan ining kasuha. Total, naaman si Hepe nga milihok gid ining hitabo. Magamping lang yun dalit. May mong nasayop ko yun akong kataha pero mas mayo yun ang managa na tandaan. Bitaw gaw, husto stasyo. Magbantay lang kita. Kay lisod na kaig kita na sa'y mabiktima. Basta, ay lang mo kabala ka. Kutob sa mong mahimo, mutabang yun may aron masulbad ning kasuha. Kinala nga madakpan yun tong mga tao nga nagdagit ni Felix. Maigyo ka gunauna nila. Maayo kayo. Nagkadaig ko na mong advance nga pamagi. Matik-matik yun na kong maayo rin. Puslan man nga nawadaan na natug pagsalig sila sa Lolita o Glinda. Mo na say best gyud na ito nga buhaton. Very good. Di na gid siya makabalibad ako nini. Kaya kung mo balibad siya, impason ko gyud ang iyang amahan. Wala say rason nga mo balibad pa siya rin. Puslan man nga, nawadaan na siya pagsalig nako. Panahon na ni. Aron ipaagi na to sa pinugos nga paagi. Kinahanglan yun nga to kining buhaton. Ilabi na nga ang mga pulis. Wagin mo hunos pagtugis na to. Busa ka mo, Junel, ha? Panganda mo kanunay. Ini panahon na. Dili mahimo nga magduka-duka ta. Kinahanglan alerto ta pirmi. O kutob sa itong mahimo. Dili gyud ta mo surrender.
Musukol ta nila, bahala kung si may tabo. Kanunay nakalir to nga itong mga sakop rin. Kinahang lang yun. Puslan man nga di ta nila lungan. Di sab nato sila atrasan. Naistorya na nako si Hippie. Matod niya, na sila'y giya nga masulba dayon ning kasuha. Salamat kaayo, Greg. Ayaw mo ka, Gol. Naara na mga tawanas, Dol. Dahil sab na sila makapalayo sa tong dapit kay naka-alerto kanunay nga tong kapulisan. Unsa gyud kay motibo niya ng mga tawhanan, no? Nga si tatay mong ilang giinteresan? Duha ka motibo ang gitanaw karon nila ni Hippie. Malagmit. Mangayo gi sila kwarta. O kaha, apel na siya kung apel na si kabo ang karon ni Renato. Nganong maapil man si Renato ini, Greg? Tungod siya mga binuhatan. Muna among mga pagduda, Lolita. Og, manghinaot lang ko nga nasayop may sa mong pagtuo. Pero dako gyud ang posibilidad nga posibleng doon kalabutan si Renato ini. Murag kuli kayo na nga mahitabo. Kuli kayo ng buhato ni Renato, Geki. Ilabi na nga suod kayo silang higala ni tatay. Oh, hinaon. Wa pa man tayo nakuha mga solid yun nga ebidensya. Pangagpas pa lang ning amo Pero, dako gyud ang among pagtuo nga naagid siya kalabutan ini. Manghinaot lang ta, Greg, nga walay kalabutan si Renato ini. Oh, mayon taong nasayop lang ko. Pero kung sakto nga mong katahap, dako gyud gayon ning sayop niyang gihimo. Og, samarang naghikog siya ini. Sagdi lang, Greg. Kon manawag si Renato na ako siyang obserbahan sa iyang mga isulti. Ngaw nga iya gyud pagkumpiyansa, Lolita. Ilabi na kung dapiton kaniya aron magkakita mo. Pero mas labing mayo nga paibawan na to sa Hippie. Kung pananglit doon na kayo nakita mga pagduda siya mga liho karon, ha? Ayaw ka bala ka, Greg. Kung doon ako yung mga mamatikdan nga dili maayo siya mga lihok. Ako mismo maoy mo padakop niya. Ilabi na kung iangin niya si Tatay Felix. Magampeng lang yun ta kanunay, Lolita. Tungod kay si Renato, utokan sa kabuang. Tanawon ta lang kung magsilbi ba iyang kabuang kung si tatay mo iyang binuangan. Basta kami, Lita. Ang dami kanunay nga motabang nimo. Diyo ka na mo, pasagdan. Salamat yun kaayo ninyo, Greg, ha? Nakadayag kay ko sa inyong suporta sa among pamilya. Basta ikaw, yun na'y problema. Kay, di pa kasama na sab ka namong sakop sa among pamilya. Doon ako yung nahitabo karon ni Noy Felix yung. Bantay ka! Sa kong paminaw ani mo ni kitawag og kidnap me. Kidnap me. Kidnap me? Sa ito pag musim mo sulti, kidnap you. Kidnap you. Ano na kayo nga maghanap eh? Ani ni? Ayan, isa na siya kang ani. Wala na sa ani. Wala naman di ay. Wala na siya ani din eh. Nakusap naman di ay. Sood ba ito si Renato og Noy Felix? Kabantay ka? Renato, Noy Felix, sood. Malagmit drama rin nila. Mau gina. Drama. Asa man na sa tablado? Di ko murag kabantay ko ani murag kayo sayon ra gyud sayon ra ni sabton oy. Sa ato pa, sa lakton nga pagkasulti. Sa lakton? Kakonsabo dahil ni Renato si ni Felix. Kakonsabo? Mao gid siya. Mo na akong katahap. Kunaybans. Mao gid ha. Sais ako. Huwag yung masiti na. Sais. Di na maayong isulti na to ni Lolita. Ilabi na kung watay ligong ebidensya, concrete evidence. Concrete evidence? Yes. Ebidensya. 558. Ebidensya. Kining ako siyo, pangagpas lang ni, pangagpas ba? Pangagpas. Napangag na ni Pas pa. Gani. Posible bayasan ng imong gisulti, Pets? Kay, imposible mo ko kayo nga kidnapon si Noy Felix nga way igong rason. Bayhan, no? Ibawa ba yata? Si Renato, nagkamot ni Lolita. Mantay ka na. Niya karon kay, guba na bang kayo ang iyang pagkatao? Destroyed. Destroyed, ha? Yeah. Mangamong na lang gid na siya. Mangita na siya paagi siyo nga iyang makuha si Lolita sa bisan unsang nilad na paagi. Stila, no? Kikidnap gito siya. Kidnap. Pero nga kung libawan ko kanang kidnapon, kay kanang way, klarong rason, di man na kidnap. Parehara nag-iro ba? Kinapon na nimong iro.
Gikawat na. Gikawat, Mas Felix. Gikawat. Gikawat. Gikawat si Felix, gikawat. Bita, gusto juga, Pets. Gusto ka, pwedeng ipaon niya si Noy Felix. Magamit kita niya. O, magamit yun. Kaya mo naman ito iyang kan. Unsa? Tuwante ka na? Mau tim laban niya. Ilaban niya. Okay. Ano ba to? Gilang. Iusa ka nang ninang pilang, no? Masilingan sa una. Gilang. Gilang, Pets. Wala na mag yun niluagi nila ni Hippie, nila ni Chip o Girax. Chip o Girax? Chip o Girax. Kada sulti magpaila. Kung mauni ang katapos ang paagi ni Renato, sipiat gid siya ini. Himyat. Tagak na siya, di na gid siya makapasar ni Lolita. Oh, come on. Barajilong. No. Basta nga mga yawan o gunahuna siyo, nakasiguro yun ko. I'm sure of that. Di, yun na siya mo daw. Correct, X. Sakto, kapits. Bright, you kay ka. Oh, come on. Uyawan mo ko silang gisulti gaw, uy. Tinuod ka, gyud nga doon kalabutan si Renato ining pagkadagit ni Tiyo. Ambot lang kahagaw, uy. Kaysa akong paminaw, murag lisod man kayong tuhuan nga na kalabutan si Renato. Imposible man kaayo nga buhaton na niyang tatay gaw. Parehas tagaw. Di sadyo ko katuo nga mabuhat na ni Renato nga to ni Tiyo. Naglibog lang sa gyud ko gaw. Si Renato nga mitawag na ako. Gusto gyud siya nga makikita nako. Kung wa gyud siya gitago, dapat dili siya angay mahadlok. Isog unta siya moatubang nako. Og dili siya angay mahadlok sa mga pulis kung ugaling mangdakpon siya. Bitaw sad gaw. Mao bitaw ako gid siyang giingnan gaw nga anhiun ko niya. Pero hangtod karon, wa pa mangyapon siya moduaw nako dinhi. Mao ni nakasipyat ni Renato. Kung ako pasab niya no, di ko mahadlok oy. Ato bangon ako ang tanang mga pasangil nga ilang gibato nako. Hinuon, natural ra sad siguro nga mabalaka siya gamay gaw. Pero maguna-una sad siya, unta. Nga, way kapuslanan kung magtago pa siya. Kinahanglan nga iya gini atubangon ang iyang mga kasugaw. Iyang pamatod-an sa korte nga wa gid siya isa. Maugit kaw. Kay kung mutago na lang siya permi, magduda na lang gid hinuon ta nga na siya gitaguan. O kaha sad-an gid siya. Di gihapon siya magmalinaw gaw bisag mutago pa siya. Kay kung sad-an siya, wala ra gihapon siya binilanggo kay nakahimo man siya sa. Makonsensya ra gihapon siya sa kadugayan. Na, mangambot na lang gid ko gaw. Basta kun manawag siya nako gaw, ako gid siyang ingnon nga mo surrender na lang sa kapulisan kaysa magtago-tago siya. Kung panang litrin, mukuyog na to si Lolita. Asa man sa nato na doon niya si Lolita. Dili na problema, Jonil. Daghan kitag dapit nga kantuan. Nga way makahilabot na to. Sama pananglit sa Gimaraw. Gimaraw? Nagoy daghang kaila dito. Adto darito. Upalitag bay og yuta. O magkinabuhi tang malinaon o ba ni Lolita. Mayon tagmada sa datong kapil si Glinda da. Ay, kabala ka. Siguro na nato si Lolita. Sunod lang sabna si Glinda. Nindot ko doon tawag madungan ba? Kung doon ay nindot nga kay Gayunan, ano dili? Agi lang. Mangita lang kong diskarte. Nga mauban ko na to sa Glinda. Paningkamo to gay mo nil. Kay maniguro kuskuha. Ang nakalisod ini nga tong sitwasyon karon rin kay ang mga pulis, wag yun mohunong silang pagpangita na to. Salbahis ni si Hippie. Wa ni siya utang kabubuton ako. Nabayaran mo, God? Sagdi lang. May adlaw ra gyud ning mga tawhana. Tanang mga tao nga may traidor na to. Magbasol gyud na silang tanan. Silang pagtraidor na to. Kumusta lo? Baguhay lang nanawag si Hippie nako. Kumpirmado gyud. Chip of Girax? Chip o Girax? Kumpirmado gyud nga ang usa sa midagit ni Felix. Sakop gyud ni Renato. Daan pagyud ko. Nadak na gikinap gid si Felix, abi daw nagdadak pa na to si Tipaon. Kidnap. Pastilan no. Una nga to na ko karos Lolita. Kinanglan nga pay bawon dayon na to sila nining balita Sige lo.
Mas mayo nga nahibawa na to dayon. Kaya nung makabantay sila sa Lolita. Mas mayo nang magdungan ka dito. Aron maalirto tang tanan. Og mabantayan na to sa Lolita sa mga posibleng buhaton unya ni Renato. Og sunda ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw og Merry Christmas kaninyong tanan and a Happy New Year.